For Cebu nga computer. 2 sets of computer. Bati na partner for Cebu. Awit lang sa Nami diri palit sa sa Yub Computer Shop there sa Cagayan de Oro City, Manilang area. love attraction. Yun, so okay na, na-set up na ni. Say kulang. Duha keyboard. Duha keyboard ug kuan. Keyboard na lang. Oh, ata duha keyboard na lang. Turan na ko niya. Chug. Chug na to. Asikaso sa inyo talaga. Ito na lang sa port, gulat ko sir, magkita ito ihatag sa port. Oo, pwede. Ihatag-hatag basi mga bilin sa balay. Oo. Then actually, pwede na gani sa port. May saragay mo gunit. Oh, sa port ra ihatag. Sighatag sa inspection, ceremony, ana. O, mamanage sa gito. O, si staff na lang. O, na ito. Mag-meeting mo na after ko sa inyo. Mag-meeting. Any question? Bakit ko na? And so far. Okay. Eh, si wala kay sleeper di. Steve. Up. Sakay ka ba, Kubi? Nak, larga na ni nak. Doon na sa barko. Amping ka, manawag din mo ma. Love you. Hi guys, welcome to our vlog. Yeah. Kasi mas doon ba? All or zero? All. Antay. Di na kasi Bobby. Naglaad ka sa residences, B. Na may wifi dari ya. Okay. Aga. Makan lang.
Ibog lagi ko mo. Sir, Good morning mga kapartner. Mao ni among gistihan diri sa Big Dreams diri sa Cebu. Actually si Mami o si Bibi Gabi no natulog pa mga kapartner. Ayun Bibi, good morning. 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 Gabi naglaag mi sa taps dayon nakauli na mi gabi kaayo. Ano pa abot? Splakoy na gid mga kapartner. Irentahan for 5 days. 5 days with diri mga kapartner kay doon naman tayo opening. So diri si Kuya. Ganyan na to. Then kami diri tulo sa Ubos dayon. This coming Monday maabot si Ma'am Sim na that's why prepare may og kuan sa ani extra bed. So komportable rami diri mga kapartner. Ang kulang diri kay si Ate Cassie. So tuwa sa Valencia wa gyud ni Kuya mga partner. Dire CR nila CR mga partner limpyo po. Dayon napon siya ay shower. Okay, so torta mo sa gawas kay ano siya ang Big Dreams. Torta mo sa gawas. Ako ka vlog ani pag-abot kay na busy lagi gahapon. Vlog pa mo ni siya ang gawas diri mga ka-partner. Luag siya nasa space sa gawas na pwede mag-parking ang mga sakyanan. Then kani siya mga rooms na actually na si Kuya. Kuya, good morning. Uban mata si Kuya. Dayon ay mga rooms diri. Then silang seray dito sila lapit sa babaw. Nagstay dayon. Karong kuan Tuesday morning mga abot na sila possible na kaning mga rooms diri nga among kanan na gibok na mo daan kay mga 20 plus man sila ang sa Cagayan de Oro. Mo ni siya diri ang Big Dreams nga tulganan diri. Barato ra po diri mga partner. Ako sila ikuan dito sa another kuan istihanan. Ilang parking area. Ano siya? Ano siya ka-partner. So, mag-prepare na sad ko kay mabalik adto ko sa office. Mabalik ko sa office kay doon natay training karon ni Sir Ray Bernalde sa ato mga new applicant sa GEMC Cebu. Wow, grabe power, grabe bye. So, grabe, amazing, no? Salamat kay ni Lord kay itagaan ang opportunity nga maka-establish og office. So, nang mata na sila, nagkuhan si Bibi sa diaper. Lahat na gawas, Bibi. Good morning. I'm Gavin. Morning. Mama. Naipan, oh. Focus. Walang ba ka nang Wait. Ang effect ko yung pag na-edit.
natin ana. Ay, mapinig yung big. Tama, hindi mo mabulong ang loob ng tao sa'yo kung ba. Mana? Harus lang. Okay, calibration successful. Ibahadilo. Ibahadilo. Up. Yawa oy. Narabay high voltage ya sir, high voltage. Kuya-kuyawan. 66K kayo. Morning guys. Welcome to Cebu. Ay! Oh my God! Grabe ka, presko ay. Parang nawalang tubig. Good morning. Good morning! Hi. Welcome to our Cebu office. Ha? Ha?